Hello mga bata, kumusta ka mo? Karon, magtuon na usab kita. Andam na ba mo? Kung andam na, manglingkod ka mo ug paminawan ninyo ang akong itudlo karong adlaw. Sige, ato nang sugdan. Karong adlaw, atong pagatun-an ang letrang Y. Unsa katong mga bata? Ang letrang Y. Kinsa sa inyo ang nakahinumdum kung unsa ang key picture sa atong letrang Y? Si, ya, ya. Kay karon, mao kini si Yaya. Nakaila ba kamo kung kinsa kana si Yaya? Si Yaya mao kana ang nagabantay sa mga bata kung wala si mama sa balay. Kung halimbawa nagtrabaho si mama, so si Yaya ang magbantay sa mga bata o sa baby. Sige daw, ato ng kantahon mga bata. Ya, hi, hi, hi. Nadunggan ninyong mga bata? Unsa ang atong nakita sa dihang niingon si teacher? I. Unsa inyong nakita sa bakba ni teacher? Ang bakba ni teacher susama ni ini. Tan-awa pag-ayo ang bakba nga gipakita ni teacher. Ingon si teacher nga, I. Mao kana ang porma sa atong bakba kung atong isulti ang tingog sa letrang Y. Sige mga bata, atong utrohon sa pagkanta. Duyugi ko ninyo o sabayi ko ninyo. Andam na mo mga bata? Sige, manganta ta. Ya, hi, hi. Ya, hi. Nadunggan ninyo mga bata? Diba sa atong kanta, nadungog nato ang tingog sa letrang Y. Mangutan ako, ngano man nga ang tingog ni ini, I. Kabalo ba mo sa istorya ni Yaya? Si Yaya samtang naglakaw, nakatunog siya og hugaw. Busa, niingon siya, I. Diba kung mahugawan ka mo, mga bata, maingon ka mo, I. Nahugawan di ay si Yaya. Mao nga, ang tingog sa letrang Y, nahimong I. Nasabtan mga bata? Sige, muadto na kita sa sunod. Ang pulong nga nagsugod sa letrang Y. Unsa gani kadto ang tingog sa letrang Y? I. Utrohon mga bata. I. Sige. Ang mga pulong nga nagsugod sa letrang Y. Tanahon na to. Unsay ngalan ni anak mga bata? Yo. Sunod. Yaya. Sunod. Nakakauna ka mo ni anak. Kana gitawag og Yema. Sunod. Yahweh. Sunod. Yate. Ang yate usa ka sakyanan sa dagat. Yate. Karon, mga bata, atong basahon. Yoyo. Yaya. Yema. Yahweh. Yate. Sige mga bata, timan-i. Ang unang tingog. Unsa ang unang tingog o unang letra sa mga pulong? Nagsugod sa letrang Y. Nga dunay tingog nga I. Unsa kato mga bata? I. Okay, wanto na kita sa nawala nga mga letra. Kay do na may nawala, ato kining pangitaon. Tan-awa, yoyo,
Sa pangalan sa yoyo, unsa ang nawala nga letra? Sunod. Yaya. Sa pangalan sa yaya, unsa ang nawala nga letra? Di ba ang sinugdanan? Sunod. Yema. Unsa kaha ka nang nawala nina? Ang sinugdanan nga tingog o letra sa ngalan sa butang. Sunod. Yahweh. Manahagihapoy nawala ang sinugdanan. Sunod. Yate. Nawala ang iyahang sinugdanan. Sige, ato nang isulti unsa ang nawala nga letra sa una? Yoyo. Kabalo na ta nga letra Y. Sunod, yaya. Tama ang inyong gisulti. Sunod, letrang tama ang inyong gisulti. Sunod. Letrang Y o tingog nga I. Sunod. Yate. Ang nawala nga letra kay letrang Y nga dunay tingog nga I. Sunod mo adto na kita sa paghimo og silaba. Sige. Ang unang tingog kay I ug A. Atong pagasumpayon mamahimong iya. Ang Y ug E mamahimong ye. Ang Y ug I mamahimong I. Ang Y ug O mamahimong yo. Ang Y ug U mamahimong yu. Basahon na itong mga bata ang nahimo natong silaba. Sige, duyugi ko nyo, sabayi ko ninyo, aron kamo makakaton. Ya, ye, I, yo, yo. True mga bata? Ya, ye, I, yo, yu. Sige, kamo na lang mga bata. Sakto! Nakuha ninyo ang tamang pagbasa sa mga silaba. Ya, ye, I, yo, yu. Nakuha na sa mga bata. Muadto na kita sa pagsumpay sa mga ngalan sa mga gamit o mga butang nga naa sa letrang A. Ug aduna say mga pulong nga anaa sa letrang B nga bahin. Sige, sugdan na nato. Ang unang lagway. Unsay ngalan ni ini? A. Yoyo, B. Yaya, C. Yema, D. Yate, E. Yahweh. Ang tubag? Ang tubag Yate. Ikaduha, unsa kini nga hulagway? Unsay ngalan ni ini? A. Yoyo, B. Yaya, C. Yema, D. Yate, E. Yahweh. Ang tubag? Yahweh. Ikatulo, unsay ngalan ni anang ikatulong hulagway? A. Yoyo, B. Yaya, C. Yema, D. Yate, E. Yahweh. Ang tubag? Yaya. Ikaupat, unsa ang ngalan ni ana? A. Yoyo, B. Yaya, C. Yema, D. Yate, E. Yahweh. Ang tubag? Ang tubag, Yema. Ang katapusan nga numero, ikalima, ang ngalan? A. Yoyo, B. Yaya, C. Yema, D. Yate, E. Yahweh. Ang tubag? Letrang A. Yo. Okay, muadto na kita sa sunod. Isulti ang nawala nga silaba. Sige mga bata. Unsa kaha ang nawala din na nga silaba? Di ba nahinumduman ninyo ang silaba nga giparis nga mga letra? Okay, unsa gani katong mga silaba? Nahinumduman pa ba ninyo mga bata? Atong nahimo nga mga silaba? Ang silaba nga dunay letrang Y.
Sige daw. Nahinumdum pa ba mo? Una, okay, unsa daw to mga bata? Ya, ye, i, yo, yu. Sige, unsa ka ang nawala din ha? Ang nawala nga sila ba kay yo? Kay nga naman, ang ngalan sa hulagway, yo, yo. Ikaduha, ya, we. Unsa ka ang nawala din ha? Ang silaba nga, ya. Sunod, yaya. Unsa ka ang nawala din ha? Ya, kaya ngalan, ya, ya. Sunod, yema. Ang anaa din ha, ma. Unsa ka katong nawala? Silaba nga, ye. Sunod, ang ngalan sa hulagway, yate. Unsa ang nawala nga silaba? Ya. Maayo na kaayo ka mo magsulti o mangita sa mga nawala nga mga silaba. Busa ang buot pasabot niini, aduna na kamoy nakatunan. Sige, moadto na kita sa sunod. Isulti ang unang tingog sa mga hulagway. Di man nakatunan na nato ang mga letra. Busa, mahibalaan na nato karon ang unang tingog sa mga letra nga ato nang nakatunan. Ang unang hulagway mao ang tasa. Unsa ka ang nawala din na? Tasa. Ang tubag letrang T o tasa. Sunod. Kini ang pangalan ni ini mangga. Ang nawala nga letra o ang unang letra kay letrang M. Unsa ang nawala nga letra o ang unang letra? Letrang M nga dunay tingog nga Ang sunod, ang ngalan ni ini Yahweh. Ang unang tingog I. Sunod, yoyo. Unsa kaha ang unang tingog ni ini? I. Sunod, avocado. Unsa ka ang unang tingog sa maong hulagway? Ang unang tingog sa maong hulagway kay avocado. Mga bata, daghan kaayo nakitag nakatunan. Busa, magpadayon pa kamo sa pagbalik-balik sa atong mga videos aron ang atong nakatunan pirmi nato kining mahinom duman aron dili na kini mawala sa atong panumduman. Usa mga bata, padayon lang kamo sa pagtuon og inyong balik-balikon sa pagtan-aw ang atong mga videos nga anaa sa atong YouTube channel. Nahinumdum ba kamo sa atong YouTube channel? MTV Sinugbuhanong Bini Saya. I-search lang ninyo aron inyong makita ang atong mga videos. Nahuman na kita. Musa, atangin ninyo ang sunod nato nga videos. O sunod nga mga pagtulunan sa atong pagbasa. Ayaw kalimti sa pag-subscribe o pag-share sa atong channel. Aron, daghan pang bata ang makatuon. Bye-bye!